Good morning, guys! Today is Sunday. Little thing. Every Sunday din na, una nang buhatan ni Kabuntag, mag-andam pamahaw, magpakain. Maligo, manglakaw namin. Karon kusog ka uwan. Mura naman po ning taniag na gamay. Gani na, kusog ka dito, sugod pagabi eh. Nawa, daghan ka itong tabon dari. Dana nga area, na upat, pero dato nga part, daghan na to di laman makitan kaya tambunan man. Upat, nga na silang itlog sa kuhol. Siradan na, kay silib man. Dalton, good morning! Human ra ka ko, painom sa mga tambaw ni Dalton. Grabe, baragi bagjuhan. Makain ko, nagaman maligo kami nimba ni karon kay Sunday, worship day. Ha? Mao ta ang sudan kay isda nga sinabaw na kamunggay sa linra ni gabi arang giinit. Mao pa yung gipasud ang Dalton. Ganahan ko Dalton daning sinabaw katangag kamunggay. Hi guys. Ready na may manimba. Gaano nga abogado diyan na kay hearing no? Say hi. Hi guys. Hi, I'm going to church. May sudlay-sudlay si nanay. Inausog punod live basta inahan ka. Yung bata baka ilis na gani ko wa na. Mura na si Jag ba? Taranta. Sandal? Mura na mataranta. Dagan ka nagawaan di. Lagi na ah. Mag-aag. Mag-bring tagos ng ka dinosaur. Yehey. Bye guys. We're going to church. See you later. See you at noontime. Bilin among cellphone. Say bye-bye tali. Bye. Bye. Say bye-bye. Wave your hand. Wave your hand. I'm excited na. Say bye-bye. Bye. Okay, let's go. Guys, grabe ngit-ngita na mo. Bisa guntong na ko. Igura dyan may nakauli. Dami na rin nangaan sa kwarto kay arakas na gagkilat o dagdag na hadlok na ito gawas. Bintaha man na rin kay di ka dudunggan. Arama dyan kusuga. Madyan magway na igo na ito. Ganina nga grabe dyan kusuga guys. Makalisang. Dara pa dyan. Uy, lapad dyan nga na. Dyan kusuga ka dugdugdug. Nga, brown out na na. Ngit-ngit na rin. Padong Miss Kwan guys, Mercury kay nahot dan si Dalton og tambal. Wa man kuno dihas among lungsod. Tugnaw. Naulit na may guys, wala jud ko maka-vlog tos exciting moment. Nakalabay mi tos Bugang San Miguel, barangay Bugang San Miguel. Unsa to si Tiwa tay nakalimot ko unsa tong si Tiwa. Sus kay adaghan na magbijabas. The timing paglabay na mo diha pay duha ka buok tawo, nagsakay sila tricycle ang nanay sidecar ba. Nang bijabas paglingan na grab na bijabas. Sa ilang gikuhaan dagko. Ingon man sila nga kuha ra gud pug akan unra, ingon man janing lakaw ra pud paglili pa na araw daghan na may punuan. Magag may ragud nga punuan, mga sinalibang argutos mga tao baron ug langgam. Sus grabe man jud daghan. Sumo to nanguha ni. Tawo na nakuha. Saka silupin. Ha? Ang dagko apa jud ja. Pang isan nga klase ay sorry. Ja karon haning dag-un sa family house. Kay di man ako aturan ni mga lata ra. Magbili na siya mga adi na siya ko magbili. Gato ra ko mukaon. Gato ra ibijaan bahala sila to mga problema kung saan nila pagkurot. Bisan pagwagda kag sa kasako. Ara nagana jud kaadyo. Dah naglibog na gani ko.
Diya ako kaya makakita ko bijabas kaya raman diyang ulitan na. Gusto dyan ng kuha, bisa di na mahulit. Dagay ang nakuha, dasay may nangatagod ka sa juta ba? Ang halap, aragis juta. Daka ni kay makain man itos puti. Kaya dagay naman sila tumuro mga nagbijabas. So na pa dyan, pikadyo bijabas itos amo kay naman to ikabiyabasan itos iba ba, itos ang bauwa. Namin mo adto kay ang mga banakan ko rito daghan, nagbalas-balas. Mura nga, marang mahandig ng mga taong atos. So dyan tatawad magpigislin din. Ngayon, mas undoy nga zara ko na ibilin. Dapat kami tatut undoy, di man siya. Ang siya zara ibilin dal. Ito na naman siyang gi-instructan. Gusto na mas reply ag tambal. Kay, kuhan bulto ko na antibiotic bitaw nga tubigan. 7 days ram kung kinabuhi na na. Diya, ilabay na. Kay, aghang ipalit ni Dalton das ni aging antibiotic. Nakuwangan magduha ka dosage. Diyan hapon, para ugma kay ano. Isa rin makuwangan na. Unang inim na Dalton, nasakdahan man, nagabhan man, magduha dito na siya. Dapat sakto ra dyan ta to for 1 week. Nasakdahan. Kaya jabu-jabu pa ka nang inom nga di lagi magtarong. Una nga na-arkan sila. Balit ka na po gamay. Mahal ra ba dyan lang nga na. Gamay ka to 300 na to. Kaya agdak to 700 man. Mahal no. Pero di man pwede o di ni mo humanan nagdosis sa antibiotic. Yan dyan ma-resistant dyan bacteria or sa para na. Dapat to. 7 days dyan. Oh, finally, di aning abot na ko sa family house. Tas nanay. Ngayon pita ko. Na ko giliwatan. Pero na magdaan. Ya, dia batang tayo. Wala mabijabas pa ba imong gabi na. Anza, timing pagkadyo guys, kay nagsuman man dahil sila tik-tik na nagbulangoy. Dada po eh. Ramasin. Nga, dinang so, chika-chika sabi na naitari nga na kay. Nagsarang makauli. Kaya na may bata. Da, si Dalton nabintahan naman. Nakatog mo pagpaging. Patog man da ang linlin. Da. Ay, undoy. Eh, kiss mo. Dapat kami matas undoy mo. Arhe. Hindi nga. Apila. Yang biasa deh. Hindi dana. Nah, nani ka dyan bijabas. Bijabas, be. Nami ra ba ka dyan pagkabihabas, be. Kaya na, grabing kamamod ka dyan. Tamis na ano? Kani may pagkananay. Mani mga tamis. Ako. Tamis. Ikaw ay na, di ka mo kaguyabas? Nasa mo yung no? Ikaw na rin, San Miguel. San Miguel ba nga? Hindi ako namin ako. Kita mo itong kapadas. Mga kong kapadas kay Mag at Salmi. Katop tong atsal nga binisaya nga kuan ra. Na iba nga ginamos, suka, sibuyas, kamatis, ug kananay luya. Kana kay gihidlaw ko na di ko itong atsara nga katop itong namay duha ka klase atsara na mabibinisaya na labay katong tinagalog nga mong tawag datong katong tinamis kani tangan ra ginamos. Ana guys ya. Upat ka buok dagko man. Ano tabang? Oh guys, sana mga kakao pero hilaw pa. Grabe kapadas pa imo ang kadagko. Kini guys haning panitan. Bangguhon. Taghan man din ay. Gugod na ginanggod. Isa ra ba kabangguran kung ipuli ra lamang ta kapuduna. Pa ko kay snack nay. Ay pa no. Ay bababo na kani awas pag tubig nay. Okay ba? Ba? Okay ra ba? Nay tilaw isa na bigay ko pang lasa bisang tarot. Ha? Madara? Madara? Sila po kung So, arang naghanap rin mong luto ulit. Uy! Sige na. Magkuha ko gamay. Dali tingnan mo gani harap na ikaw gani.